Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibiya sa Jesus ni adtong dapita ug samtang naglakaw siya, duha ka buta nga lalaki misunod kaniya. Naninggit sila, anak ni David, kaluy-i in taon kami. Sa nakasulod na si Jesus sa balay, miduol kaniya ang duha ka buta ug nangutana siya kanila, nagtuo ba kamo nga makaayo ako kaninyo? Sila mitubag, oo sir. Unya gihikap na Jesus ang ilang mata ug miingon siya, maayo kamo sumala sa inyong pagtuo. Ug sila nakakita na. Unya gipinahan sila ni Jesus sa dili gayud pagpanugilo niini kang bisan kinsa. Apan milakaw sila ug gisangyaw hinuon nila ang balita mahitungod kang Jesus sa tanang dapit ni adtong yutaa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa sa mga timailhan nga ang tao mapaubsanon, kanang tao nga maghimog maayo pero dili mangandoy nga mahibaw-an. Kamo ganahan mo nga maghimo mog maayo nya dili mo tagdon, dili mo ma-recognize. Okay ra na ninyo? Sure? Kanang pertini mong tabang sa imong anak, unya dili ra kaniya ilhon nga ginikanan. Okay ra mo ana? Kanang pertini mong pagbinuotan sa imong bana, nya ilisan ra kag kabit. Yano-yanohon lang kag kasaba. Okay ra mo ana? Oh, wa na mo lagi mumuting. Na siya. Ug unsa may gibasihan ani, si Jesus nagpakita nga isip tao dinhis kalibutan. Wa gid tay mabuhat nga maayo kun wa ang Ginoo. Muna nga ang iyang gisultis buta, mituo ka ba nga makabuhat ko ani? O mituo mi, maayo ka sumala sa imong pagtuo. Dili si Jesus isip tao mao'y niayo sa buta, katong duha ka buta. Kinsa may miayo sa duha ka buta, ang ilang pagtuo ngadto sa Ginoo. Pasabot gipakita ni Jesus nga dinhis kalibutan wala tay mabuhat nga maayo para nato nga kita ra gyud. Pareho nako karon gasulti man ko dire. Una ko ni sulti dire. Karon niwali ko. Kinsa may gahapin aning lamisa? Di ba? Kinsa may nag-andam aning sound system? Kinsa may nag-andam aning mga libro? Hasta ning naglaba aning akong igsusulob. Una ko makabarog dire. Kinsa may gaandam og pamahaw? Di ba? Kay way pamahaw, nya wa say naglaba. Pertingil ara ni wa say nagbutang dinhi, ako pay mubutang, muhanay aning tanan. Ambot ka og maay pa baka kog daong diri mo sulti. Di baka ko magkusmod, no? Nabang wa gi mo tabang ba magtan-aw rang tanan. Nya og mabuhat na nako, ako ra gyud. Doon na ako'y katungod nga moingon. Recognize ako ninyo kay ako ra gyud ani. Pero dili oy, kanilang tingog akong gigamit, di man ni ako. Kanilang mga ideyas nga akong gipaambit ninyo, di man sad ni ako. Hinatag ra man ni sa Espiritu Santo og kuhaon ni, oy mahimo ra jud kong amang. Ragod anang mo recognize tab ngilngiga ng doktora, purting mo opera oy.
Ayaw yun, basta mo opera. Ayaw yun, kay ngilgi kayo, espesyalista na. Sige ko no, pasuwaya ko no siya, na operahan na niyang tao nga na aksidente sa sasakyanan, nga nabuak ang niya, wa na maginhawa, paoperahe ko no na niya, maayo na. Ha? Ambot lang ka. Pero ang iya palang gigamit ngadto sa pag-opera, ang mga nag-assist niya, mga doctors, ang mga nurses, ang nag-andam tanan, magsige ra gud nag-ingon ang doktor. Hatag na sa naitig tunol ba. Pero siya gyud may manguha dito, siya pay mag-andam, siya pay mag-sterilize anak tanan. Unya siya pay mo opera, way mo assist niya bisag usa. Ambot di ba kana siya giyaw-yaw. Napay iyang asawa tingali or iyang bana, nag-andam dito sa ilang balay, nag-take charge sa ilang mga anak. Kaya ang ilang mga anak siya pa'y mag-atiman, niya na mag-text niya, lang imong anak dire, wa mo eskwela, na mag-opera ka, na, but lang. Inyong balay, nasunog. Sus. Nganong nasunog man, way gabantay sa mga bata, gisilaban ang balay. Ana, to may mga maid, to may nagbantay tanan, so taken care of. Mao to ang gitawag og network of efforts before we can do certain good act. Na ay network of efforts. Ug mao na nga si Kristo siya ay panabi. Kay kung manabi ka, itabi na lang sang tanan nga na-involve ani. Ayaw ko i-single out. Mao na ang humility. Sige ka na we, lingiyay mo tupad. Inamutuo ka nga nakatampo ko sa imong kinabuhi. Ingna ka na. Basig nagtuo ka nga kanang imong tupad, wa ra ginailabot nimo karong buntaga. Oh. Usahay ingon ana ra bata. Mura bag kita ray gapuyo sa kalibutan. Kana bang mo desisyon ta nga murag yug wa kita mo consider sa ubang tao. Ano maghimo ra tag desisyon ba? I-parking ko ning sakyanan dinis akong tugkaran nga karsada. Kay daplis daan among balay, anhi ko ni i-parking. Wa ka mo consider sa imong mga sa uban ba nga naggamit anang maong daan. Ana, kuralon ko ning akong yuta aron secured ko dire. Unya wa nay agianan ang inyong silingan. Wa ka maghuna-huna nga kun wa nang inyong silingan, ikaw ra gyung usa ga puyo diha ana. Tibuok nasod ikaw ra gyung usa diha ga puyo, wa na kay silingan. Mabuhi ka ka? Kamo, kisay ganahan din mo puyo sa usa ka probinsya nga ikaw ra gyung usa, taas kamot. Ang wa gilaing tao ba? Sige, ato na lang i-reduce sa usa ka municipality. Kanipalintan, liluan, ikaw ra gyung usa ga puyo. Kisay mo sugot. Lingo mo lagi mo. Hasta ang atong pagpuyo, hasta ang atong paglakaw-lakaw, network of good efforts na ang nanilhig sa daan, ang nagspalto sa daan, ang nagsiminto sa dalan, ang namut ng hatag og buhis para naatay ikapasiminto sa atong mga dalan. Network. Muni kaning mga slat-slat na to dinhi nag-establish ni og network of contribution aron mahimutang makatukod aning ato mga structures, makatabang sa mga kabos. Muna, moingon jud ko, dili na lang nato basahon ang mga donors. Nganuman, tungod lang kay dako kay kag nahatag, basahon ka. Og wap-asa ng network of people nga nag-effort para mo dako-dako ang imong income, di sa kakahatag og dako. Pananglitan ron, naninda ka, businessman ka, o wap ay nagsigig pamalit kada adlaw na aka kay ginansya. Apil to sila sa imong pagpalit og slot. Labi na gyugwa ka mo palit og slot. Kuyaw kay na. Ako pare, mo palit man sa kog slot. Kanang akong gipalit og slot. Kanang ako din ang ipagarbo. Og wap ako magdupa-dupa, nya wa say taong ni simba, asa man ko makakolekta. So network gihapon. Muna tungod aning atong network of good efforts, di ko gusto nga ma-recognize nga muingon dayon mga tao, sus di patungod padersiano, di ginamahitabo ingon ana. Ha? Ngiga gud ninyo. Pila ra gud ni akong na-contribute dinhi. Bisan gani pagtaod aning usa ka granite dinhi, wa man gani ko na maghimo. Nakanang ako gini tao diha. Wa oy.
Igo ra jud kung nanighawak tanaw-tanaw kani nganong hiwi man ni tarong ni be, tarong ni. Ang nagsigtarong diha katong nagkabulingit ang naong diha ang katong mga mason. Di ba? Nya mo angkod ka ba? Nindot kayo na ako'y gataod anang granite. Ilasa gud nimo. Ako'y nagpahimo ani mga bangko. Sige. O man gani ko katampog himo diha ng bangko bisag gamay. Igo ra man ko muuyog-uyog. O di man lagi ni siya tarong. Tarongan ni be. Igo ra jud ko mo ana. Pero ingnon ko nga ikay tarong diha be. Pasabot, let us recognize mo na ang tao nga humble, kanang tao nga kana ganing mapaubsanon, kamao siyang motanaw nganong naingon ani ang akong kinabuhi. Ako ba'y hinungdan o daghang tao nakakontribute niini? Una sa atong unang pagbasa, ang gisulti sa Ginoo, ang mga mapahitason kanang gasigig daog-daog, sigig bugal-bugal, sigig butang-butang og mga dautan ngadto sa ilang isig katawo, mga hanaw na sila. Pero kamong mga matarong, kamong nagampo sa Ginoo, kamong nahigugma sa inyong isig katawo, kamong nagsigig buhat og maayo, dili gyud mo maulawan. Kanang mga taong magbuhat og dautan, nindot na sila sa sinugdanan, moabot yung panahon nga malusno ng ilang self-image ug ang kauwaw manglipaghong ng ilang naong. Ang uban gani ana maghikog na lang kay di na makaya ang kauwaw. Pero kana mga tao nga mga mapaubsanon, oy stable kay nagkinabuhi. Nimo nang tamparuson mohubag ang naong, magsige ra gyud nag-smile. Kana be, lingi ako sabi mong tupad. Yung na mo smile ka kung tamparoson. Smile ka na. Mayingon na siya, sa tuon mo na ako, buang ko. Pero usahay, sa kalibutan, mura biya nigbuang kani mga mapaubsanon. Mura na sila buang, eh. Imong awayon, di masuko. Imong dagmalan, di mo reklamo. Imong kuhaan, dili na lang san mo maningkamot nga kuhaon pa na niya. Parang san Rocky ba? Kuhaon niyang butang, warasad, okay ra. Ana, no? Duta kag daghan parisyon ni ringon ani, no? Nga kuan, ay noon kamong nanimba din murag ingon-ingon naman mo ani. Ngali. Murag duda ko ang mga naong ninyo. Liwat ra sana nako. Kana bang dali kayo mo kusmod ba basta di lang ma-recognize, kusmod ayon. Maglungag lang dito sa balay, nya mo ingon dayon ang bana nga sam ni pagkalungagaw man nila mi. Ikay luto diha. Ana dayon. Kamaong ka. Nya din agid mo luto ba? Din agid mo bangon bang anaos bana day. Wala pa ka maglungag. Saway-saway man ka diha. May man ka. Ikay dito. Naon ning kartiyo diha. Oy, ayaw ana pagluto inigingos ba na wala lagi ni lami. Siya, parehas na nako, wa say lami. Ana, naala. Wa magikalami isa kong giloto samot nas galuto. Ya may din na imong bana ay dili oy, lami magod kagod. Siya. Ana, sige ko andi, sige lang mo kumidyahay ba. Wala goy kanang ay wala personalan good. Inigingon, wala lagi nila may imong giloto. Bebe, ari diri be, unsaon man nako pagpalami be. Kanang pareha nimo kalami ba? So, oy, lami anday ka nako dai. So, lami kay kang lutoon dinhi. Lami kay kang ipuli dinhi ba hiwa-hiwa o nya lutoon ti kang buhi dinhi animala ka. Ana. Di ayaw ana kuan gyud paubos gyud. Og sawayon ta, okay. Kung daygon ta, dili okay. Mo na si Kristo ningon siya, ayaw gyud panabi. O di ko ninyo daygon, okay ra. Pero daygon ko ninyo, murag dili okay. No? Dota, no? Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo mao ang akong kahayag ug ang akong kaluwasan. Muna, ayaw kog dayga ang Ginoo. Ayaw ko og sigihi og kaning hatag og mga maayong komentaryo. Tagai og maayong komentaryo ang Ginoo. After all, kitang tanan pulos ra gid tawo, nothing without God. Munang di na ta mangayo nga daygon. Nganuman sa ato pa lang pagbuhat og maayo, it shows nga ang Ginoo nalipay nimo.
Igo na kay na to please God. Mao nay pinakanindot. Una kung di mo mupalit og slot, igo na para nako nga nakapamaligya kog slot kay mo na isugo. Nya kung nipalit sa kag slot, ayaw na lang sa pagpa-announce din nga naman dako na kay na nga grasya nga naa kay gikapalit. Ayaw ipa-announce. Mabita na kanang nabitang magpabutang kita diya tablo kabantay mo wadyo na nato buhata nya lipay sa kay ko nga daghan mura ganing almost all sa ato dinhing mga donors kana mga almost 25,000 nga nagbalik-balik og palit nato dinig slot support sa atong projects silang tanan moingon gyud Father ayaw na lag mention na diha ganis atong opisina kay resibuan man gyud nato moingon ayaw na lang Father ayaw na lang mahibawan ta dili sir for record purposes ra ni pero di mo i-announce kana ba lipay kay ko maminaw yun na bitaw ngano man dako gid tag reward sa Ginoo ni ana so salamat kaayo nga nagpractice na ta dinhi isang yaw na natos uban aron mawa na ning mga nagdepresyon kaning na stress kanang siging luod-luod tungod ra man gid na sa mga KSP nga batasan. Unsa man ang KSP? Kulang sa pansin, kulang sa pagtagad. Daghan kay nangabungkag ana nga mga broken hearts tungod anang pagpangita anang pansin, anang pagtagad. Karon ilisin na naog unsa man atong ilis ana. Kulang sa ilisin na siya. Kulang sa zaman kulang sa pagpaubos mo na siya mo nang na-stress ka kay kulang ka sa pagpaubos sige kag pangitag pansin so KSP lang gyapon kulang sa pagpaubos sige nindog na ta mga mapaubsanon